Sige, ikaw sige. Ang gugma, Sige. murag kayo. Oh, sir, sige. Ang gugma, murag kayo. Sige. Sa permero, Primero, init kayo. di kayo. Magkadugay, Magkadugay. wa na'y ayo. Walay ayo. Oh, kaya. Sige. Sige, go. Ang gugma, murag na kalayo. Pero init, nagkadugay. Init kayo. Di kayo. Magkadugay, Magkadugay. wala na'y ayo. Walay ayo. Oh, sige. Ikaw bang? Sige, sige, sige. Sige. Ang gugma, Sige. nagkainit. Sige. Ang primero, nagkadugay. Sabay. Sa uban, ang init pa, nagkadugay. Yate, mali. Ay, ano na? Sa una, nakainit, nagdugay. Na! Ay, pagdali, dito dong sa lagyo anak ay. Yate ka. Gewan. Ang Eh, gugma, Tutudluan din Ano kami. ba? Ano ba? Ang Nakadugay. gugma. Ano ba? Okay, sa uban, Ano naabot naman sa guban? Na! Nakadugay. Maudong. Okay. Na! Di naman maudong. Ang gugma, ang gugma, mura ra nagkalayo. puro na kalayo. Sa pirmiro, Sa primero, init kayo. di kayo. Kadugayan, Kadugayan. wala na ayo. Walay ayo. Oh, sige, ikaw. Ikaw bantay, sige! Sige. Ang gugma, walay ayo. Na. Ay, mali! Mali. Sakto biya. Nasakto na. Walay ayo kayo. Kuyab. Ang gugma, walay ayo. Primero, nakainit. Nakadugay. Sa primero, init kayo. Ay, na. Sa gugma, tugay kayo. Sa primero, init. Ay! Ay, ko malo na to biya. Nasakto na no. Ay, dili ma. Oh, sakto, sakto.